Kaya ako pagtuwa, doon na pa'y mga tao nga di, wala kadungog sa mga pulo. Bilang nga din kining video, ako pangayo sa Ginoo nga Lord, gusto pa may pamaagi ngayon mo kong gabito na pagsangyaw sa mga pulo. So kining video, mo niya akong giingon sa Ginoo nga di. Kung dili man maayo Ginoo, para nimo, kung para rin sa mga katawan dili, nang pasabta ko, apan tungod kay nga di, nabatin ako nga kalinaw, kalipay nga di magbuhat ining video. Aron sa mga kaubanan nato nga wala sila kaani diri. Kaya naapa kita sa taliwala sa gitawag hulga. Imanduan ta sa mga tao nga dili sa Ginoo mabitaw hinungdan si Propeta Joel nga nagingon siya dito. Ayaw ninyo hulata nga din ang mag-overall ninyo ang walay Dios. Pero wa man ta mahibaw kay kana nahisulat man mo ni hinungdan nga ang nag-overall nato ang Dios, ang mga walay Dios. Apan bisan ana ang Ginoo nagaplano lang gyapon kay mahitabo gyud na bilang warning nga unta nimo sa ayan ninyo hulata. Pero kay usahay gihulat man nato mo ni hinungdan mo ning nahitabo nato. Pero ang Ginoo nag-warning, usala naka-warning mo bitay hinungdan si Propeta Joel nag-ingon siya sa mga ministro nga pagtawag kamo og sacred fasting and solemn assembly. Kanang gitawag niya sacred fasting, kanang balaan nga mga pagsimba ba? O kanang mga tinud-anon nga mga panagtigom, solemn, serious nga panagtigom. Mo ni ninitag na karon ato nang buhaton ang gihatag nga chance kanato kay nahitabo naman niya nga nag-overall nato. Mao ang walay Diyos sa mga itong panahon sa mga Israelites nga din ang nag-overall nila. Mao si King Nebuchadnezzar sukad sa 70 ka tuig. Atong hinungdan nga dunay gidecrease sa Ginoo nga din gigamit si Cyrus nga mao ay nakabuntog sa Babylonia nga mao si Nebuchadnezzar. Tinungdan nga din ang Ginoo nag-ingon at tagan ko kamayng panahon. A little space of grace and extension of mercy. Sukad sa ilang captivity dito sa Babylonia 70 years. Ang Ginoo nag-promise kamatod pa ni Jeremiah nga mabuntog ra ang Babylon. Mabungkag na siya aron ang mga anak sa Ginoo hatagan niya og chance. Revive mo nang naisulat dito sa panahon ni Isra nga din ang nakabungkag sa Babylonia mao to si King Cyrus sa hari sa Medo Persia nga din ingon ang Ginoo kang King Cyrus nga mao ang iyang alagad magbalantay si King Cyrus nga mag-decree gyud na siya o panahon alang sa mga tao sa Dios. Maninungdan ang Isra na atong gisugdan pagbasa niingon ang Ginoo kaniya nga din a little space to escape the remnant, a little matud pa niya reviving nga to build a house again of God, no? Aron tukuron ang simbahan sa Ginoo pag-usab. Mo nang gi-extend niya ang mercy. Nga din ang Ginoo nagbuntog kang King Nebuchadnezzar sulod sa 70 years katuig unya ang Ginoo naghatag og time. So mo ni atong time karon. Salamat gani ta karon sa tuwa nga din kita gitagaag panahon sa Ginoo nga makaani sa simbahan. Nya aduna po koy nabalitaan bis ko kalibutan nga din ang Amerika ro nag-declare na sila nga din doon na sila time nga pagsimba. Pero kuno lang daw ang itawag ko kining sugo sa gobyerno nga distance ay mga pamalaod. Wala magampo pud ka sa Ginoo. Adi nang ato ang presidente o ang atong mayor sa
Davao mag-declare po kay sa panahon atong panahon ni King Nebuchadnezzar nga gibuntog ni Cyrus, nag-declare si Cyrus ang usa ka hari, dili siya hari sa Israel kundi hari siya sa Medo Persia. Yang gi-declare para sa mga anak sa Dios mo na atong paaboton karon na di ang Ginoo nag-declare. Ug ang ato ang pulong nga atong gisunod, ang mga pulong nga gisugo sa Ginoo sa mga katawan sa Israel, ang nahitabo karon nato kaning gitawag og pestilence na isulat na ni tanan Ginoo jud ni kay matud pa nila sa Israel sa diha nga gikan sila kang Cyrus nga gitagaan sila time, gamay lang time pero nawala pag yun, no? Hantod niabot na lang si Jesus Christ, wala gyud sila gingharian kay dito ang hari o ang gingharian sa Israel na buntog man ni King Nebuchadnezzar, gusto sa Ginoo maghari siya gihapon. Pero naon sa na mga buhata nga din wala na may tao gigamit sa Ginoo nga din mahimong hari. Ato hinungdan na nakabig lang gyapon sila nga niabot dito sa Roma hangtod niabot ta sa mga panahon nga dunay mga naghari dis kalibutan nga din wala gyud kahari ang Ginoo. Namuta na gyud pangarap sa Ginoo nga maghari siya dis kalibutan. Sukat pa nga gisulti niya kang Moses nga din buot ang Ginoo maghari himuon niyang kingdom ug mga pari ang mga tao nga iyang binuhat pero wa na nahitabo tungod kay sa mga buhat sa tao, mga kanang gitawag og transgression, mga paglapas pankining tagnaan ni mo ni ang usa ka ilhanan nato. Nga din sukad nga din nabalik ang Israel 1940. Na-captured sila kang King Nebuchadnezzar sa Babylonia 70 years. Ug niadtong 1948 nauli ang Israel. Nahimong syudad ang Israel 1948. Panahon nato na diri sa Pilipinas mga 40s nagira ta diri may tungod sa hapon. Nya sila nahimong gingharian. Nya karon kita matod pa dito sa sulat nila every 70 years ang Ginoo magpasaylo. Ang Ginoo magbisita every 70 years. Matinungdan si Cyrus ni sulti nga ang Ginoo na bisita nila o naghatag og gamayng panahon na i-revive niya ang mga Kristohanon. Dili na kay Kristohanon mga balaan. Kaya ngalan man gud diri sa kalibutan nga Kristohanon karnal na. At kali sa tinuod lang ubasahon nimong pulong sa Ginoo dili ta dapat tawag og Kristohanon. Mga espirituhanon. Kaya ang pulong sa Ginoo spiritual ni. Mao ni ato ang buhaton, mao ni atong sundon. Kay mao man ni atong gikaon. Kaya ang tao di mabuhi tinapay lamang kun dili sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Mao kana ang mga tao sa Ginoo tawgon sila og mga espirituhanon which is nga di gibalaan sa Ginoo nga gitawag og tagbalaan. Aron mahingpit na pagkabalaan magbalaan ta kanunay. Mao na hinungdan nga diin every 70 years na mahitabo. 1948 hangtod karon 2020 kung imo nang kwintahon ang 2020 minus 1948 ang nabilin 72 years. Dora, di ba? 70 years sila na kabig. 70 years sila nga gidumalaan ni Nebuchadnezzar nga dili sila kasimba. Uyaw kayo tong panahon na to. Noon kita watay labot, watay mga balaod, pero ang balaod sa Ginoo kay ni duol magtaapil na ta. Sila dito sa 70 years, upat lang kabuok ang nangalagay sa Ginoo nga isog kayo. Salamat nga din ang Ginoo nagpabilin jud sa iyahang gahom nga din do na gyud siya gamiton nga tao. Wala si Daniel o si Shadrach, Meshach, Abednego. Din bisag gipawalan sila, di gyud sila mundang pagsimba sa ilang buhi nga Dios. Bisag pagibutan sila sa langog nga may leon ug katong hudno nga kalayo, wa gyud sila nahadlok. Ato hinungdan nga niabot na lang si King Cyrus nabuntog og gitigaan na sa Ginoo tayo mga anak sa Dios. Matod pa niya dito sa atong gibasa sa Isra
chapter 9 man to. Namatod pa niya dito, hatagan tagamay kaligon o revive. Hatagan ta niya og gamay mercy. Little space of mercy. So kung mahimo ang little space, di ta ka lihok kayo. Gamay lang. Mo bitaw na inungdan karon, mo na ni ang gitawag og 70 years nga di na-captured kita. Na-captive kita diri sa kalibutan, sa nagadumala nining kalibutan. Halos tanan mga Kristohanon di nang ilang pangunahuna pang kalibutan lang. Nga bisan sila nangalagad sa Ginoo sa tinuod lang, mo bitaw hinungdan nga pagka 70 years pagawas ta o sila sama tong gibuhat atong unang panahon nga sa hari pa si King Nebuchadnezzar giputol sa Ginoo nga giprapisi ni Jeremiah nga din mabungkag ra na si King Nebuchadnezzar. Mo hinungdan nga din kita usab karon ang mga Israelites na captive sila sa mga butang sa kalibutan. Badlong kini sa Israelites nila kining 2020 nga nahitabo pandemic sa tinuod lang badlong ni sa ila. Kanya kay ni apil man ta, apil pud ta ni ibadlong. Nangalagad man ta kay ang atong Dios man nila, Dios ni Abraham, Isaac, and Jacob, ug Dios nato mo nang Dios sa Israel nga di mao kana ang giprapisi kanunay sa balaang kasulatan. Nga di mahinghitabo gid na aron hatagan tag time. Mao na nga sila kung mahinumduman nila ang ilahang mga gitawag kasulatan sa Israel, mahinumdum na sa ilahang nga di na ay gamay time. Mao sad na kay kita ni apil man ta na kita pod na atay gamay time pangan sa Ginoo kay every 70 years nga ang tao bisig nangalagad sa Ginoo kanang gitawag og na-captured siya dili sa kalibutan bisig na kay Kristohanon. Tanawa tong panahon ni King Nebuchadnezzar, kadaghan sa mga Hudiyo dito upat lang nagpabilin kay ngano man under sila sa balaod ni King Nebuchadnezzar nga dili mo simba. Dito simba. Pasalamat ganita nga ang Ginoo nagatay nga to time makasimba kita. Mo nang pahimuslan nato. Kaning nahitabo nato karon dili ni ingon buhat sa tao. Dili ni ingon buhat sa panahon. Kung dili buhat kani sa Ginoo. Ay ang Ginoo mo'y nagbuhat ining tanan, di ba? Kasi gingon niya sa John, walay nabuhat nga mga butang dili sa kalibutan nga dili niya binuhat. Siya ang nagbuot. Sa lahat nagpagkasulti, ang Ginoo gusto maghari di sa kalibutan, pero unsaon naman, ang gusto nilang hari, ang kanang naa di sa kalibutan nga hari. Mo bitay hinungdan sa diya nga diin si King David, nawala na. Kay si King David ramang yun ang panalanginan sa Ginoo nga tinuod nga naghari gyud nga tinuod nga ang Ginoo kauban niya. Mo bitay hinungdan nga diin si Kristo, usa siya ka tao nga din ni anhi dinhi nagpakita siya diri bilang utang hari nga din siya mulingkod sa trono ni David aron ipadayon niya apan kay gireject man sila mo nang walay na himong gingharian diri sa kalibutan nga ang Ginoo mo'y naghari. Mo ni karon ang warning nato nga din ang Ginoo maghari. Ato nang hisgutan about sa kingdom of God. Ang ato rong hisgutan kining gitawag og kining ilhanan sa Ginoo nga din ang panahon delikado na. Mo nang gingon, the end is coming and the world is in danger. Naanata sa kalisod, di ba? Daghan na kayo kataladman nga ning hitabo sa kalibutan. Bisan karong mga bulana, itong mga bulan, gikan pagsugo sa pandemic. Nanay nang hitabo uban katingalahan dito sa laing lugar. Mo na niya iyang gingon, and the world is endangered. Nasa kalisod o nasa kakuyaw. Kaya nga naman, human ining pandemic, pasalamat ganita ang kanyang pandemic, mahuman rin. Sa hinay-hinay kay warning man eh. Ang sunod din mo niyang gingon, ang war, o kanang sunod anang war, ang Great Tribulation. Kay pagkahuman sa war, kung kitsa ito'y mudaog mo, to ang muhari diri. Nga diin walay makakigira kaniya kay siya na ang powerful. So doon na siya pamalaod na kitawag nila one world, mga religions. Pero kanang dili religions nga pang Ginoo, kanang religions nga pigan, mapigan.
ba mo ng vegan? Mo na yung unang reliyon sa kalibutan, mga pagano. Ang meaning sa pagano, dagay mga Diyos-Diyos. Kung nakakay simbahan nga, makita niyo nga puro Diyos-Diyos ang ilang gisimba. Mga pagano na sila sa India, di ba? Mga hayop nila, mga animals nila dito, mga unggoy, mga elepante, mga unsa pa nang ilahang ipangsimba dito, mo nang gitawag sa Biblia nga din pagano na. Unya kita pod, nahitabo pod mahimot ang pagano kung daghan tay himuong Dios mga butang sa kalibutan. Mo nang nakaptit sa diri sa butang sa kalibutan. Gusto sa Ginoo ipagawas ta niini kalibutan na. Kining mga tao sa kalibutan nga walay kahayag sa pulong sa Ginoo nga di nagpatuyang lang, although bisan sila nagsimba, walang gyapon sila napahayagan. Muni karon hinitak na usa ni kagitawag og gipahayag sa Ginoo, kung bagat pa usa ni kagitawag og propesiya. Usa kini kagitawag og naisulat, written prophecy or dreams and revelation. Mo na ang gibutan sa Bible ha. Kaning tanan nahitabo ang kalibutan, ang iyang kinabuhi mao ning Bible. Sa tinuod lang Dios, walay nahitabo sa kalibutan nga wa na isulat sa Bible. Og ang Bible mao na nagbuot sa kalibutan. Mabitang na hinungdan nga ang mga tao mag-search ining Bible, kay ang Bible ra nagtudlo og eternal life. Manay giingon ni Jesus Christ sa John chapter 5 man na siguro, no? Verse 30 to 40 basta na diya, no? Nga din ang tao nag-search kay kabalo sila nga naa diya ang eternal life, pero ingon ni Jesus Christ, they are not willing to come that they may have life. Dili lang sila gusto mo anha aron makabaton og kinabuhi. Nag-search lang sila kay kabaw man sila nga naa diri eternal life, pero dili gid sila gusto nga makabaton ang eternal life. Wabitan ako mingon kanimo, gusto ba mo eternal life? Mo na si Kristo atong dawaton. Ang problema diyan sa atong pagdawat ni Kristo ato nang isgutan. Pero karon na atong isgutan, may tungod ning gitawag og ang atong kalibutan is endangered kay ngano man. The end is coming. Mo na akong ingon sa inyo.